A day in the life na pudta of a Pilipina na palamunin ng asawang afam. Mopadong di ay ko karog sentro mga gwaps kay gipatawag ko sa munisipyo. Unsa kahay tuyo nila sa ako nga pangadtuon man ko. Kabahan pudta ani oy, talig pabalik ko na tag Pinas, paulion na ta. Unya gipapada nila akong passport ug ang akong ID mga gwaps kay ilang tan-awon kung naa ba ko'y criminal records. Oh my god, kabahan ang bida. Di ana di ay ko mga gwaps, wa pa joy katawo-tawo diri. Unya ako lang usa. Giduol ko sa kadtong security guard, ingon siya na sarado baya na adi ay kay appointment ta alang ayaw yaga-yaga diha sayo biya kog mata, pero legit jud ay mga gwaps na jud ay koy appointment. Unya daghan pangutana sa ako pero kaluoy sa Dios kay wa man koy criminal records mga gwaps, so ibig sabihin pwede pa ko mo stay diri. Di bitaw oy, charot lang, legal man akong pag-stay diri mga gwaps kay naaman koy mga papilis naa lang sila gi-check. Tapos kadali raman hinuon. Pagkatima mga gwaps, dali-dali dayon ko balik sa bus station. Kay kailangan ako mo balik, mauli sabay. Maayo na lang kay on time ang atong pag-uli mga gwaps. Pag-uli na ako, kay gi-prepare na ako ang akong bawon. Oy, discover, hindi yan palamunin ng afam. Char. Bitaw oy, lisod man magpalamon sa afam mga gwaps. Mas maayo jud na akay sariling kwarta. Dili lalim pero kayanon. Char, drama. Panggabi ko karon mga gwaps. Anya ato usang kuhaon ang akong bike kay magbike raman gyud ko padung sa trabaho. Maayo na lang kay dili man gyud kaayo layo ang akong gitrabahoan. Pero dili usan ako i-share sa inyo kung asa ko nagtrabaho. Char. Para naapod mo'y abangan. Bitaw kapuya oy. Labi na pang gabi tapos night shift. Hapon og night shift lang ko mga gwaps kay dili ko pwede pang umaga kay syempre na ako'y anakis. Kapuyan gad ko pero unsaon ta man, no choice. Usahay pa jud way ayong katug, unya gamay ra ang tulog kay usahay dili dayon makatug inig uli. Kayod pa more, unya kurakoton lang, agoy. Dili lalim mangitag kwarta mga gwaps. Labi na diri kay kada lihok kwarta bayad, way libre. May pa dinha sa Pilipinas kay pwede pa ta mangayog kamunggay sa atong silingan. Pero diri dili ta makapangayo. Nagtago man among mga silingan mga gwaps, dili mi kaila unsay mga pangan. O maayo hinuuna para way mga marites. Antes ko mula ka mga gwaps ato sang isara ang among gate. Ang gate nga high-tech syempre para dili makasud ang kawatan. Oy, may mga kawatan pod pa diri. Di ta magtagya kay kanang mga bike pangkawaton dayon na. O siya, mukayo dusa ko mga gwaps. See you next time. Salamat sa inyong pagtan-aw. Anyang gabi pa ko makauli. So, see you. Bye-bye. Duy.